Hi guys! This is Flora Mibulana and deta karon sa bahay nila undoy. Dugay na ko karhi. Sukad nga wala na mga palidya, wala na po ko mag-arhi dya. Wala ko karhi kaya wala naman ko nagtabang-tabang sa isang garden kay busy naman po ko sa garden. So actually, mag-harvest na po ta sa taang kamatis sunod adlaw. At ang ina natin sunod nga vlog, sunod adlaw mag-harvest na kamatis. Ang pag-ibig ko sa iyo, mahal ko'y pagkaingatan mo. Walang hanggang pag-ibig. Muli ko nga awitin. Kanang dugagir ako sa karasol ko rin ko. Mahal ko. Mag-camping men sa moto handa. Kaya bagong nagiring sa panos magya. Agay! Naku, nakitan sa Facebook ba ng mga trending ba? Na yung mga nangutana. Nilabuan. Kung unsa ko na dapat unahan, kasal ba or bay? Para nimo, sa imong opinion, sa may imo, kasal ba unahan? Bay ba unahan? Kasal. Ano man? Kasal una. Bahala ng waybay. Asal tapos eh. Abang. Kadag kaabangan. Andiya. Bata. Ha? Bata. Magamat ba? Kasal una, andiya. Bahalag mga pang. Andiya. Sa may sunod. Ay, pa magpabay. Oh, magbay. Hinahinay. Good. Hinahinay dyan ko na pagtukod. Bay na ipaluwa na si mong baba ng kwarta. Pero para po na bito alam bito pag magpakasal daan nga na ipanalangin. Ano na security? Secure na kanabas. Sabagan, kagwalang kami. Sabagan. Walang hanggang pag-ibig. Saplang. Bes. Nakarat ka ni so. Alis ba na suko? Impas na ano? Suko? Ano naman? Suko siya ay. Say kasukan. Kurap-kurap man. Kisa may nagpakurat, ikaw man. Ambi kay. Magsipay mo kung kaksun kay muli na ko. Balik haliyog. Muli na to, balian na nung tagli. Sarang taas talaga ni mo no. Pinga na mga hype pa. Luoy ka, marakag nano. Sige sa mong dagol. Bao kadugo siguro. See you tomorrow. 9. 8:30 ko anami, kay Matumis Clinic. Pino pa man. 8:30 kay 9 dapat na anami dito. Hi guys, dan ako subay. Nagwat kong tiri kay muli mastering nga di ko nami maglutong suwa kay mo palit kun sa og Jollibee. Wapa naman, pabalikan pa ko ugma. Wapa po, gihinay-hinay, ras dintis na, kaya di ko kagwanta magnangag pila ka oras. Di mo ko kanto, balik na ramang sunod ugma, kay di ko kagwanta. Ida pa ni nga, i-finalize ugma. Agsi mayor na kaya hanang ipalista, ugmas mayor punta, kaya magpa-cleaning tos mayor. Para ma-check po dagi sang ipon, og nabay mga depekto ba? Dito, mga daot nga narong matambawan. Dugaz ang tiri, uy! Dugaz tita tiri. Hindi na migi ka nag-upload. Murag na ami bisita. Hani ba, nagdabag majuhon? Nabay majuhondan? Uy, nagkagubot magang pamilya in taon kaluoy. Hi! So happy today because there's a lot of food on our table. Oh my goodness. Wow! Woohoo! Fried chicken and Jollibee. Uy, rang magkuha pa siya. Hala, rang magkuha pa siya. Kasi nga na dang? Grace. Wala ko kailangan na kutasan ako. Hani ba putong na murag nilatanan? Hani na? Burger steak. Burger steak. Okay, nga na ta. Kisa may nagpalit na ng Jollibee dang. Hala, tao ganin siya ka. Luway naman ito. Doon nga mag-abot, mag-upload. Ingin mag-katugon ako. Tao sa gabi siguro na pagkakaanan ng kinihanin nga na ni Crispy Licious Chicken. Kamusta ba? Ang ganda ng jacket Good morning guys. Nalipay ko kaning bunok man gabi ning pusdak ag kasud kadung uwan di ko karon kapamubos ang mga tanom kay ugwa pa mo uwan mamuubon ta ko majra pod kay late ko na mata
Alas 6 na ko na mata. Kaya ang plano gapon, mata ko alas 5 sa buntag. Kaya mamubulay ko. Matugaling kaning uwan na luwas sa ang mga kaunuran. Kaya kapoy rabatin magkaos. Good morning, my beautiful flowers. Uy, kamusta ang injohang to gabi eh. Sus, maazo ni kay giuwan mo. Di ko ka pamukbo ninjo. Grabe ko pahan ninjo. Oy, sus, tabangan. Ay, sus, kagwapa ba sa mga yellow o orange nga buwak. Ay, sus, kadali ra din nila na muwak. Uy, warga din bawig panahon, guys. Abi ka jud dugay pa ni. Ardali ara. Buwan ra biti kapin. Ako guys kay malipay man ko guys ining mata nas buntag ug mo ana ako na nadadyon sa matan ako sang mga tanang mugdumungan na ba. Murag wow. Kuan ka adjo. Murag fulfillment ka sang kasing-kasing bakit andito nga nabunga na. So by the way guys today uban na nas may residentes kay magpa-cleaning. Ari jang ubanan kay first time man ni jamo adto. So kamo kanas o mo magpa-cleaning o magpa-check up sa inyong mga ngipon. Dapat every 6 months man sila magpa-check up kay kaning ngipon importante ni uy. Alas 9 ang mga appointment. Alas 6 pa man makapamahaw pamilaan. Hala nabuang nagpinakasumigas. Mura na ko gihangga na. Nagnana. Mawara lagi na. Mudung na Miss Dentist nag-uwan man. Uwan ay taliksik gamay. Nag-camping mo gabi doy? Kamusta yung camping? Lami? Sana all. Lami dito kampingan. Ito ka ni bako mang kabog. Bugatan. Kabog. Ikaw na ikon, kamu. Ayan ito pa. Ta. Pastilag uwan. Morning, Doy. Giyadyo na na yung putres. Eh. Kamay. Si Mayor, guys, sa haratong hapiton, kani uli man si Jagsadjo, mag-ilis. Ay, di na messenger si Tal Clinic karon. Kaming duha ni Mayor, napos undoy. Suwatin na lang, karang suwat karong mabasas. 21 ba day ron? 24 naman. Ade, basa. Date. Oh. Doy, happy mansari. Happy birthday. Happy mansari, Doy. Asa na tayo? 24 makaron. Duha may mong masari. Kinata natin. Oh, hi, Doy. Witness ra ba ka? Happy mansari. Witness. Wala testigo. Testigo. May testigo sa. Layandangan na. Layandangan. Asa na to, te? Apilin ka. Kana pang nunura na. Yes, ugun sa yes. Kani, apil. Basahan na ugun sa na imo ba nang gibati karong adlaw? Gibati ba kag kaanyag? Yes. Gibati ba kag kalibangan? Basta No. din. Hani si ini. Huy, happy mansari diha. Sari. Grabe na dari tulong. Nga na gud na. Nga na grabe. Gasto nyo? Ansa? Grabe gasto. Matong gabi guys, padong pamiuli gikan Miss Dental Clinic. Aga tungit mo ana na resulta. Mubalik pa ko sunod adlaw para sa bleaching na padaning atong upper nga ngipon. Bali duha ka sessions man eh, so Biyernes ug Sabado. Teacher, so rekado si kung absent teacher karang bisiya ka adto sa nagtulumanan sa kinabuhi. Ja pasensya na kaadyo mga classmate. Pero ning kamot ko og na koy free time kay wa man pud tay klasik na koy free time. Practice lang ako gawa adari. Kuya school lang kaya nagpamili kong trabaho pero karon kay baganti man practice ko. Anja kuha nila mga ninjo napa ko yung mga kasaypanan, koreksyon ni ko rin so kaya mga photo naman ako sa paglalaro ng violin. Good morning guys, Friday morning karon November 26 papunta ako ngayon ng dentist para ayusin man yung ngipin natin sa baba na dilaw. Tingnan nyo, sobrang dilaw niya tignan ngayon kasi pumuti yung sa taas. Oh. At maganda na rin ang shape ng nasa taas. Nakpan lang yung original ko ng ngipin. At nagustuhan ko siya kasi parang natural lang.
O, di ba? Natural lang ang kanyang pagkakahubog. O, di ba? Sabi ng doktor sa akin, mukhang tabingi siya tignan kasi tabingi kasi ang labi ko. Yung isa dito sagi, tapos yung isa ganyan. Kaya parang nagtabingi siya tignan. Pero inanot niya to minisure niya to, tingnan nyo. Diba, pantay naman siya. Yung labi ko lang ang hindi pantay, tagilid ng ganyan. Kaya, kung magsasalita ako para siyang tabingi. Pero pag nag-smile ako ng malaki, ganyan, pantay siya. Apple, apple. Ha? Noon, eh? Hi guys, nahaman na ko sa ang appointment para sa first session sa ato ang bleaching. So far tanaw kita ni nga ning lamdag-lamdag gadyo pugatang hipos ubos kay Jesus grabe ng iuba man jani das mga naging adlaw. Sa ning lamdag-lamdag sa pero di pa ni si Jamo oy final kay napay session 2 ugma alas 10 na pus buntag ugma puhos. Balik na pud darad to. Di man pwede kas ahon kay muuros sige mo ang lagos kay bitangan na katong whitening substance nga isad mo kuno to unja makapaso mo nang kinahanglan 1 hour ra jud per session kay og palabian basig mauros nagimuhang lagos mo aso na nga impas ka mo nig resulta pasensya naman na hangipon kay mao dyan na ija inborn na gid na sila sa pagkabata nga na dyan nagamay kadto nang tanga duha baw ngano na kanilagay magkagot ko. So guys, by the way, dako Violin kay ga practice kog tiwas.